Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, diini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air, dinhiling gapon sa atong istasyon DYWC, inyong tingog, inyong radyo, radyo. Ayan, no? So may munto na kanatong tanan. Ato dahil nga timbayaon usab og may munto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong station manager sa Happy FM, dito usab sa Actin Basay, si Brad Elmer Lugatiman. So ang tanan gyud nato nga mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa Facebook page nato og niining ato ang teleradyo sa radyo sa TV na radyo pa ingon yan ano og ingon manusab alang sa tanan natong mga church workers nga kanunay nagsunod mga kamadrihan, mga lay ministers, mga miyembro sa kining gitawag natong mga sakristan, mga mandated organizations ug daghan pang uban. So maayong mudto na kanatong tanan. Abino kaganinang buntag ni larga na kining gitawag nato Diocesan Youth Cross diri sa Ayungon gikuha na duwa na karon dito sa lungsod sa Bindoy, no? Bindoy na karon, no? Kadhap one week to from Lunes hangtod Biyernes ang Youth Cross, no? Then nakabisita sa ang primero nga gikuanan gipunduhan sa cross diri sa Simtakong Simbahan, ding among gibalhin sa Tampukon 1 San Roque, then gibalhin namo sa kining Lodgoron sa Santa Cruz, o gimanusab gibalhin namo sa may Kalagkalag sa kuan man ang Kalagkalag San Roque. Dayong kaganinang buntag gibalhin namo sa kining Tigib, ang patron din na Senyor Santo Niño. Nya ganinang buntag amo nang giintrigar, no? Amo na gi-endorse dito sa kini Bindoy sa San Vicente Ferrer Parish, no? Good morning guys, taga Bindoy. Ay pangmisita mo ha. Karong gabi iyon amoy vigil, no? Taga Bindoy, no? Anaa karon din ha sa inyo hang parokya ang Diocesan Youth Cross. Ilabi na gayon ang mga batanon, no? Pag vigil mo ginagmay, no? Vigil ginagmay aron kaluyo as Ginoo. Hala, no? May munto na kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ari kita mahigala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Diocese sa Pasig gisaulog ang ika-20 katuig nga pagkatukod niini. Usa ka misa ang gisaulog nga pinanguluhan ni Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown. Balita mga higala gikan sa Batikan, sama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang mga inahan, mga apuhan, no, pwede nga mahimong mga magsasangyaw. Gani gipasalamatan ni Pope Francis ang mga inahan gyud, particularmente ang mga lula sa ilang pagtudlo usab pag-ibanghelisar o pagtudlo sa ebanghelyo ni Kristo ngadto sa sunod nga mga henerasyon. Okay, no? Sa nahala, no? Mao kadto mahigala ang balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton. No, ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Sa natog ako ang libro dinhi mahigala nga Saint of the Day. Di ara din mahigala. Katong Saint of the Day dili jud nato ni kalimtan. Ang ato karon nga santo August 25, walang iba kundi si San Luis sa Francia. Bueno, hari sa Pransya ba ni si San Luis, and he was respected and he respected the papacy, no? Sa ato pa nagtahod gini siya sa talahurong Santo Papa. Unya nahimo kini siyang magtutukod og daghan kayo mga hospitals, no? Pa unya kuan pod kanang iya gyud nga gipuy-an, no? Gisunod niya ang mga pagtulunan. He followed the teachings of Saint Francis, no? Kini si Saint Francis during his time, ilado kay ni sa Saint Francis of Assisi. Muna nga kini si King Louis of France or San Luis, Haring Luis sa Pransya. Misunod gyud kini siya sa pagtulunan usab ni San Francisco de Assis. Unya matud pa tungod sa iyahang pagkabuutan, kada mukaon siya mabuntag ting paniudto ba. Aduna siya kana bitang mo pasalo siya og
tulo ka mga pobre nga mga tao. Dili man ka hari ka unya saluhan ka og mga makililimos. Ingon ni ana no, dili biya po na lalim kay kining mga siguro ligoon. Ligoon po siguro sa dili papaatubangon sa hari kay og imog yung kuha ang base ng mga makililimos perti baya po din tao ning kanang laing baho. Pero siguro kay hari man lagi siguro ang buhaton siguro ako ra psychologized siguro paliguon usa bistihan no de paghuman kana bitaw gitawag nato hinluan de paghuman mukuan na dayon sa hari makigsalo pagkaon sa hari ano so ingon ni ana kalahi kini si Saint Louis of France. Okay, no, ari kita manghigala sa atuang mga catechesis. Ari kita sa mga topic nato ang atong topic karon kabahin sa bunyag, no? Kabahin sa bunyag, no? So doon ay mga pangutana. Father, why do we need Christian name alang sa ato ang mga anak natong pabunyagan? Okay, no? And the reason is naming the child after a Christian saint or biblical hero is a concrete reminder for the child and everyone else that God is calling the child like his or her Christian namesake to holiness and divinity. A Christian name concretely indicates that there is and is meant to be a connection and continuity between natural and supernatural life and between earthly and eternal life. Sakto ba ni sa may gala ha? Kining paghingala nato sa mga bata with Christian. Kaya tinuod ba na mahigala? Doon na karoy bagong trend ba? Nga murag mas ganahan sila pangalan nga unique. Kana bitawng pangalan bitaw nga murag ikaw ra gyud man amo na nga doon ako murag na trending na siya ron nga ang mga bata usahay tangalan og rockerix mga rockering mga circumcure daghan kay mga sige malaman jud kong gabunyag mga higala daghan kay mga bata na sa akong pamalandong murag gusto lang gyud siguro sa ginikanan nga murag bang unique kayo ang pangalan sa ilang anak pero ang eksakto gid ay ana ang imong anak nganlan gid nimo og ngalan sa mga santos or biblical hero. No, panalitan kaysa may mga biblical hero, Samson, ayan, no? Jeremiah, ayan, no? Mga kining Pedro, no? Mga pero pwede ni po nimo imo pong paulo style-stylean, no? Panalitan dubliho nimo ba John Matthew. Nindot kay no? Mark Andrew. Mga nindot kayo paminaw na John Michael. Ano? Yan naman, because a Christian saint or biblical hero is a concrete reminder for a child and everyone else that God is calling the child like his or her namesake. Ato pa kanang magpapahinumduman ang bata ana nga duna di ay nga gitawag sa Dios aron pagsunod sa santos niya nga sangay. Ayan, no? Santos nga sangay like his or her Christian namesake to holiness nga gitawag kita sa Ginoo ara sa kinabuhing balaan. A Christian name concretely indicates na nagpaila kini that there is and is meant to be a connection. Sa ato pa ang pangalan nga Kristohanon nagpaila kini nga aduna di ay connection between the natural and the supernatural life and between earthly and eternal life. Sa ito pa nga aduna gi connection ang kalibutanon ug mga langit nung butang. Nga dunay connection. Dili ingon nga lahi rapod ang kalibutanon, lahi rapod ang kining langit nun. At human level, one of the first and most long-lasting gift parents give to a child is a name. Nato pa ang pinaka-matod pa the first and most lasting gift, ang pinakauna o pinakamalungtaron nga gasa sa usa ka ginikanan ngadto sa iyang anak, mao ang iyang pangalan. This is the way the child will generally be referred to for the rest of his life or her life. Sa ato pa, kanang imong anak nga gihinganlan nimo og walay klarong pangalan. Magantos gina siya tibuok diyang kinabuhi.
Sama nga kung ang imong anak nganlan nimo ngalan sa mga santos, mga John Matthew, Mark Andrew, James Thomas, ingon niya no. Tibuok po kinabuhi niya nga matud palagi paghambinon ang kanindot siya ngalan. The child will hear that name literally millions of times, no, in the course of his lifetimes. Kato pa ang imong ihingalan nga anak, ngalan sa imong anak, mapaminaw na niya mga ikaw usa ka millions no nga mga higayon no sa mga palitan ako. Tawagon ko sa akong pangalan nga Ed o Edwin. Nadungog na akong ngalanan siguro mga pila ka libo na pila ka milyon na siguro ngano man. Tungod kay mauman ka na gihatag kanako sa akong ginikanan. The choice of a name can have a profound impact on the child's development and self-identity. And common names, no, the child will endure a lifetime of mispronunciation as well as having to repeat and spell out their names whenever it is mistakenly uttered. No, sa ato pa kung ang imo ganing pangalan lisod kaayong litukon, may puruhan nga ang imong anak tibuok ginabuhi niyang korehian nang wala eksaktong pagka-pronounce sa iyang pangalan o makorehian ang dili eksaktong pagka-spell sa iyang pangalan. Kaya nga naman, dili man good common. Pero ngalan nimo imong anak nga Miguel, dili gina mahitabo nga ma-mispronounce na. Imong anak ngalan nimo John, di gina ma-pronounce. Ato pa, may puruhan gyud palitan imong anak imong ngalan og Chickenters, ano? Or Reckenser, ano nga na imong ngalan ana? Chickener, ano? Tibuok kinabuhi siyang magkuriher sa mga tao nga nasayo paglitok siyang pangalan o tibuok kinabuhi niyang kurihian ang mga tao nga nasayo pagsulat sa iyang pangalan. Klaro ba? So that is the importance of a Christian name. Klaro? Nahala no? Okay, no? Ari kita sa ato ang kining lain nga kining pagtulunan. No? Patron saint. Nganong doon naman kita'y patron saint? Ang patron saint mo ay mahimong modelo of every Christian assuring of his intercessions and should not be given foreign to Christian sentiments. Sa ito pa, kini ay mga patron, modelo gini siya. Muna silang gihimo. Muna siya gitawag na to og biblical heroes or religious heroes na to nga maogi modelo sa ato ang kung unsaon na to pag kinabuhi ni ining kalibutan. No? Okay, marag wala naman tayo oras. Ugma na lang po yung ubang topic. Ugma ang atong topic, is baptism by immersion the only correct way to be baptized? Ayan. Ang paagi sa pagbunyag nga iunlog jud kas tubig maura ba gyud ang paagi? Mo ni atong tubagon ugma mahigala no. Karon ang atong gitubag kun unsa gyud ka importante nga nganlan nato ang atong bata og Kristohanon nga ngalan. Daghang salamat sa inyong pagpakig-uban. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo og mayong mudto Pilipinas.